Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number 1. Jensa, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Vigan, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormo, Tugigaraw, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, diyan na usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gyapon ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, atong ipadayon ang atong mga paghatag o panglantaw, no? Sa atong bag-ong nahuman, no? Nga eleksyon, although wala pa gyud nahuman o ihap, no? Kay naa pa may mga buto nga wala pa gyud madawat, no? Dili gyud mahuman diretso. Kay dili man magparihas ang kanabang sitwasyon sa tibuok yun nga lugar, no? Diin gipahigayod ang atong pagboto. Ang ato lang nabantayan unsay maayo ug unsay mga dapat pa i-improve sa eleksyon. Of course, recorded na sa atong mga otorisado, no? Labi na sa atong COMELEC og uban pang adunay kaakuhan, no, sa maong pagpahigayon sa maong eleksyon nga ug unsa may mga lapses paninguhaon nga susunod dunay gyoy kalambuan, no, og nakita man nato nga dunay gyoy kalambuan og hinay-hinay, no, nga galambo o kung ikumpara nato sa miaging eleksyon medyo ni improve na gyud, no, ni uswag na gyud ang atong sistema karon. O ato pong nabantayan nga dunay mga kandidato nga mga napildi o nalipay ta sa ilang mga reaksyon. Nganong nalipay ta kay ubay-ubay nga nadungga nato nga gidawat jud nila ang ilang kapildihon, no, sa maong eleksyon. Ni concede sila, no? O gani nanaad sila, no, nga musuporta sila sa mga nakadaog. Kana usa po na ka sinyalis sa kabag-uhan o kausaban o kanang atong pangandoy ba nga maabot unta ta sa pagka mature o hingkod sa atong politika
medyo nakita na to sa ingon ana ba nga mga reaksyon sa mga kandidato nga napildi. Kanang mudawat ba og kapilihon dayon musaad nga musuporta sa mga nagkadaog. No? Ingon ana gyud kay ingon ana man gyud ang atong eleksyon. Na madaog na mapildi. Lisod kaayo ba nga pananglit ikaw makadaog dayon ang imong kaatbang dili mo dawat. Medyo lain no nga lain atong bation. O balihon pod mo gihapon ikaw mapildi din imong kaatbang makadaog. Then dili ka kadawat. Murag lain pug kaayo sa kandidatong nakadaog nga dili mo dawat. Dili ka mo dawat no sa iyang kadaugan. O atong tahuron kinsa may nakadaog o musuporta ta no musuporta ta sa mga nakadaog aron pod malipay labaw sa tanan ng atong labawng kahitasan no nana man gyud na kay hinahanglan submissive ta sa kinsa man ang mabutang diya sa posisyon. Parehas ra guna agad sa atong relasyon diya sa pamilya. Diin ang ginikanan maogyoy silbing labaw o kinahanglan ang mga anak mo mutuman sa unsay kana mang gimbutan sa mga ginikanan. Kay wala po'y ginikanan siguro nga magsugo o mga sugo ngadto sa ilang mga anak nga makadaot. No, maayo gyud na. Ug naa man gali mga ginikanan nga magsugo sa ilang mga anak sa pagbuhat og mga di mao, lain na pud na. Dili pud na siya maayo. Pero kung ang ginikanan grounded gyud sa mga maayong pagtulunan, labi na kung sila pod na umol pag-ayo sa ilang mga ginikanan, diin sila pod nagdako, maayo gyud. Ang pag matuto nila pod sa ilang kaugalingong mga anak. Kaya naaramang god nga maproblema ta kung dili maayo ang foundation sa ginikanan, mao nang dili pod ta ka-expect nga mamaayo pod nila pag handle kung sila na pod mismo dunay mga anak. Kining atong mga politiko nakadaog garon ato pod silang iampo nga giyahan gyud sila ug ilag yung mahimo ang angayan nilang buhaton isip alagad diha sa atong panggamhanan ma syudad man, ma probinsya man o man nasyonal man. So, mao na. Dayon, atong ipahinumdom sa matag usa ka nato nga ang atong pagtuo naglantaw gayod sa duha ka panginahanglanon sa kinabuhi diri sa kalibutan, no? Kining kinabuhi nga lawas nun o temporal nga mao ni ang specialized good no sa atong panggobyerno, hindi bang kinabuhi nga diri pa sa kalibutan o dili gyud kalimtan ang kanang gitawag na to kalagnon nga kinabuhi sa mga tao. Nga buti pa sabot atong iampo nga ang atong mga politiko nga mudumala na diha no sa atong pangagamhanan, ilag yung tan-aw ng duha ka tagsa-tagsa ka kinabuhi no sa matag tao kanang temporal life, panglawas o kanang espirituhanon o kalagnon. Kay naaman sa atong pagtuo nga ang tao dili buhion sa matag ang tao dili buhion sa paan lamang kundi sa matag pulong sa Dios. Kana mo man ay nagtug-an nga nganong do na may mga pulong sa Dios nga gikinahanglan pud sa tao. Mao lagi na di gyud nato kalimtan nga tungod kay ang tao gikumpone sa duha no kalag ug lawas. Ang pagkaon sa lawas mo nang
mo trabaho ta, aron doon na tay kanon, mo na sa panglawas. O sa kalag, lahi man ang pagkaon sa kalag, no? Espirituhanon man, mga pulong man sa Dios. So atong tinuhuan. So mao na kanang duha ka klases pagkaon ato kinang i-provide, no? Sa matag usa o sa atong kaugalingon. O kung maghisgot ta o kinsa man ang kanabang gitahasan aning pagpakaon sa mga butang espirituhanon. Of course, mao na ang atong simbahan, no? Nga matud pa ni Pablo diya sa 1 Timoteo 3:15, haligi og sukaran sa kamatuoran. O ang mahitungod sa panglawas, well, hinoon sa simbahan, ana gihapoy kaakuhan, no? Sa tabang diha sa mga kanabang kinabuhi sa mga tao nga naghisgot o kanang panglawas. O kana ding pagtulon-an nato sa simbahan nga manghatag ta, no? O manghatag ta mo share ta sa atong mga blessings po nga gikan sa Dios, no? Giving. So mao na, dayon ang atong gobyerno mo na gitugot sa Dios nga naapoy gobyerno para mutabang pod sa ingon ana nga panginahanglanon nga diha sa panglawas o diri sa atong kinabuhing temporal o sa mahitungod sa ekonomiya, no, sa atong nasod. Mao na mga opisyalis nato sila mo'y nanguna ana mao nga kinahanglan kita mo kooperar bod o mao bitaw nga ang Ginoo wala magbawal, wala magdili nato nga mobayad gyud tag buhis. Kay diha man pud sa buhis magakuha og pundo ang atong gobyerno para magamit diha pud sa pagpadagan pud sa maong panggobyerno. In like manner po diha po sa atong simbahan nga ang atong mga lideres diha mga kaparian o obispo mungkin ira ba atong mga obispo sumusunod ra ba gini sa mga apostoles. Mao na nga og unsa po'y panginahanglanon diha sa simbahan kita pod mo contribute. Mao na nga diha bitaw sa matag misa na to, inigsimba na to na mangyud po'y halad, no? Mao na mo halad ta, mo offer ta. Kay diri sa kalibutan ang simbahan nagkinahanglan man pod og kanang kwarta kay mugasto man pod, di ba? Kay diya gali sa atong simbahan apoy mga workers. Mo na nga naapod, no? Naatay obligasyon diya sa simbahan. So, mo na naag giingon ba diya sa ebanghelyo ba sa giingon sa Ginoo nga ihatag sa emperador ang iya sa emperador og sa Dios ang iya sa Dios. O unsa man ang sa Dios? Ang Dios nga nag-reveal siya sa iyang mga balaod o ang iyang mga pulong. Niya iyang gipaagi sa iyang simbahan. Mo na. Yang simbahan o kung siya mga panginahanglan, mo na nga kita mo tabang. Mo na nga kinahanglan aktibo po ta diya sa simbahan. O diri po sa gobyerno, kay ihatag mo po ang iya sa gobyerno, mo na mobayad po ta buhis. O dili po ta magpabadlong. Mosunod po ta o kung siya mga balaod sa atong gobyerno. Iyon na naragod. So, gobyerno, muduyog ta, mutabang ta, sa simbahan po, o ato pong dagaan po o bili, no? Bali, kaning atong hisgutan karon pagpahinumdum lang po ni, no? Sa duha ka kinabuhi nato, kinabuhing kalagnon o kinabuhing kanabang lawas nun. Lawas gudug kalag ang tao. Di ba? So, sa atong mga politiko karon, ato nang ipahinumdom ninyo o natong tanan, no? Nga kana, mo'y ato gyong bantayan, kanang duha, kalagnon o espirituhanon. Ug kung maghisgot galitag espirituhanon, ato dayong hinumduman kanunay ng katong giingon nato kagabi. Kana bang kingherian sa gugma,
Ginghirian sa gugma. Kay mao man ni ang dala o mensahe sa atong Ginoo. Kung maghisgot tag gugma na diha ang pailob o pagpaubos kana bang pagmasinabtanon nga dili dali masuko, di ba? Kana gyung importante kining pagpaubos. Kay kung wala tay virtue may tawag ana kanang pagpaubos, dali ta masuko, dali ta mo kana bang makig-away na dili sa atong panahon gudron dili pa manggod tanan o daghan ang kana bang nakabaton og kinaiya nga parehas gyud Ginoo. Di ba kita mga Kristiyano sa ato yung example mo man si Kristo. No, nainumdum ta sa giingon ni San Pablo nga sunda pag ko ninyo maingon nga akong gisunod si Kristo. Naana sa unang Korinto 11:1. O bitaw kita mga Katoliko ato pong himong example ang mga santos kay ila man gihimong example si Kristo. Di ba? So kung unsa ang kinaiya ni Kristo mo nagiawat sa mga santos, then kita po maawat po ta sa mga santos. Yung nakita na to ng kinaiya sa mga santos nga anagyon nila ang pagka mapahiyobsanon. Mapahiyobsanon. Mabuti po sabot, kung dunay magpataas, maantigo ta mo paubos. Kay kung dunay magpataas, mupataas po ta, asamok yun na. Di ba? Mupaubos kita. Mobitaw nga diha sa atong simbahan, doon na gyud siya hierarchy kung maghisgot tag katungdanan. Nganong doon na may hierarchy kung maghisgot tag katungdanan? Kay para nga doon na tay kahusay. Ano man? Kay kung parehas ko ang atong katungdanan, walay labaw sa katungdanan, now, naamang yung mga panahon nga dili na ta magparihas og panghuna-huna, dayon, ang pangutana na dayon diha ron, kinsa may labawng tuhuan kung parihas ang atong katungdanan. Di ba? So, pananglit ang usa maingon ang ako. Nya mo reklamo po tong usa nga nganong ikaw man nga parehas ra man ta? Wa may labaw na to. Pero kung dunay labaw, tahuron man ang labaw. Muna nga tahuron na iyang tahuron siya kay labaw man siya na to. So munang dunay kahusay, no? Kung dunay mas labaw ang iyang otoridad nga ato gyung mo pa ilalom ta. Ingon ana. Now, og sa kung dili po ta maghisgot og pananglit, kung dili po ta maghisgot og dunay labaw, pananglit diha sa mga magsuon, na ang mga magsuon parehas ra nagkuan ranggo. Nakaroon og magbikil na kung ang usa magpataas, na unsa maimong himuon, mayon po ka nga magpataas po ka kay total parehas mo. Di ba? Parehas mo. So, magtakos na mo ana ron. Kung puros magpataas, way magpaubos, gubot. Di ba? Mayon tato og mapaubsanon tanan kay mayo gyud ang dagan sa mga relasyon, no? Di ba? Pero ug naay magpataas, gikinahanglan parang wa gisamok mo paubos na lang ang usa. Wala giingon po ba nga kung dunay kalayo kinahanglan dunay tubig. Kay og kalayo puros ulbo. Ingon ana. Sa atong politika pod ingon ana gihapon, no? Ingon ana gihapon. Kung dunay politiko nga magpataas, unta ang kaatbang dili pod moawat. Kay gubot jud kung mag-isig sana lumba o kini sana kompetensya ay o kinsa gyud kana bang sana naisog. Pero kung atong ipatigbabaw ng pagpaubos, wala gyud samok. Di ba? Ang example gyud wa gyud laing natong himuon yung tutukan nga example kana yung gihimo ba sa atong Ginoong Hesukristo?
Example katong gidakop siya, nga nagpadakop gyud siya. Nga unta Diyos man siya. Pwede man niya gamiton niyang gahom isip Diyos. Nga di siya magpadakop. Di ba? Oh, pero wala na niya gihimo kay iya bang gipakita ang unsay example. No, sa iya bang kana bang pangagamahanan nga gusto gyud niya nga makat-on ta pagpaubos. Kana lang Dios siya nga nagpakatao, pagpaubos naman na. Di ba? Ingon ana pud unta ang atong magkatunan. Oh. Now, karon no, kay naa naman jud mga politiko, mga kandidato nga nakadaog. No kitang napildi ang atong buhaton nga maayo mo pailalom ta. Mo suporta pa gani ta. Oo. Kay kung dili ta mo dawat, naarbay tendency kung dili ta mo dawat sa tong kapildihon, mangita mangilitag paagi nga samuko na to ang pagdumala sa mga nakadaog, di ba? Atong sana magsamok-samok ta. No, dili na siya maayo. Kay wala na to ba masunod ang atong obligasyon nga kitang mga sakop mupailalom ta sa mga namunuan nato. Naaman na sa Roma Kapitulo 13, di ba? 1 nga to sa 7. Nga kita mupailalom ta sa atong mga namunuan. Oh, kay kung dili ta mupailalom sa mga namunuan, sa ato pa disobedient ta sa atong mga labaw. Parehas ra po diya sa pamilya. Nga kinsa may labaw diya sa pamilya, ginikanan. So ang mga anak dapat mosunod sa ginikanan. Na sa atong katilingban pod nga panggobyerno nga tinugutan sa Dios, ingon ana naay mga labaw na mutahod ta. So labaw diya sa pangagamahanan, mutahod ta sa ilang pagdumala, ato po silang iampo nga maayo nila pagdumala. Kay pait bug ayog dili niya maayo pagdumala bitaw. Lisod kay nang mopailalom ta og pangagamahanan nga kanang dili maayo. Pero kung dili manggali maayo kay kinigong wa man gyud poy perfect na to. Pero ato na lang mo pili na lang ta nga asa may atong palabihon. Mo rebuild ta kay dunay murag na bantayan na to nga dili maayo or mo pa ilalom ra gihapon ta ato lang iampo nga makurihian ng dili maayo nga pagdumala sa atong mga labaw. Now, for me, akong pilion na no, my conscience mo dikta nako nga pailalom lang kay mo bitawng gituluan tag pagpaubos. Unsa may kapuslanan anang pagtulon-an nato sa pagpaubos. Kung dili na nato gamiton. Di ba? Oo. So ingon na ba nga kana siguro kung atong i-analyze nganong gitugot sa Ginoo nga dunay mga leader nato nga daw murag mapahitason, siguro gitugot na sa Ginoo although dili na niya kagustuhan kay kinsa goy gusto anang doon natay leader nga mapahitason. Di ba? Wa gyud. Pero kung ingon ana man gani atong leader, alang-alang mo yung hawa dia pulihan na to na man ay proseso. Ipaagi man nag-eleksyon. Di ba? Gawas og klaro na gyud ayong ilisdan, naman tay proseso pud ana para sa anang gali sa mga dagko na tong posisyon na may kanang gitawag og impeachment, di ba? Pero ayoko na to. Now, sa atong pamalandong, the best yun ng humility, ang pagpaubos. Nga ato bang kurhian o buntugon ang dili maayo o samaan ng kadautan, ato ng buntugon pinagi sa maayo. O kana bang pinagi sa unsa may maayo para sa anang pagpaubos. O, good nature mo na. Kanang giingon ni Paul ba sa Romans 12:21, di gana ko na malimtan. Kay mao gyud ay formula sa Christianity. Itong giingon ni Kristo nga kung bunon mo og bato balusan og pan. Si Pablo ingon ana gyapon. Pero lahi ang pulong iyang gigamit. Ayaw pa daw sa dautan. Pan dagang dautan pinagis maayo. Ingon ana ba? So kaayo gyud. Kay kanang pagpaubos kaayo man na. Ngano man
Kay imbis mubalos kag pataas pod, o makik-away ka kay gilupigan baka for example, magtakos mo. Di ba? Samok ang mahitabo. Pero kung mapaubos ka, walay samok mahitabo. Anyway, kadtong pagpataas sa usa, paninglan man siya sa Diyos ato. Di ba? Na may Diyos maningil sa atong mga dili maayo nga gibuhat, di ba? So, ipapasa Diyos nato ng mga apan sa uban. Di ba? Ipapasa Diyos nato pero malisod ka ini, di ba? Kay ang justice kinahanglan na amapot. Mamili ra man gutakon kinsay atong papahamtangon sa ustisya, di ba? For me, akong pilion nga ang Dios mo'y mupakanao gana. Kinagaling labi na kining silot gani. Of course, naamon tayo pangagamhanan diri, naampod tayo mga silot-silot, kinago tayo balaod. Organisado man ta. Mao na. Pero ang simbahan nagtudlo na to nga kung maghisgot mangalig punishment o silot sa simbahan, ang gitudlo na to kana mang excommunication, tiwalag. Now, kay lagi gusto ipahari sa simbahan kanang gugma sa Dios nga ang tao katagaan yung dako kaing tsansa nga mabag-o. Pero kung dirita sa gobyerno nga tawhanon, either kuan yun, kana yung kung kinadak-an nga punishment, kana yung death penalty, di ba? Or kanang life imprisonment. Now, ang simbahan maingon life imprisonment lang for the sake of theology. Di ba? Okay, ang simbahan god gipamalandungan ug ayon ng Ezekiel 33:11 nga ang Dios dili malipay sa kamatayon sa usa ka makasasala. Malipay ang Dios nga sa dili pa mamatay ang makasasala, mausab siya. Mao nay gilantaw sa simbahan nga malipay ang Dios nga sa dili pa mamatay ang makasasala, mabag-o. Mao na nga iyang gipili nga iyang differ ng death penalty. Tungod ana nga principle nga ipapasa Dios lang ng silot sa death penalty, no? Sa adlaw sa paghukom. Paingon ana, pero ang gobyerno concern man kaayo sa kahapsay diri sa kalibutan ra muna nga usahay gyud adi kay usahay mao nagali ni bisan sa ubang nasod ilag yung mahimo ng death penalty nga silot. Of course, ang Diyos na lang, no? Ang Diyos na lang bahala, ana, kung ang gobyerno mo insist yun din, ana, to protect po diris panginabuhis kalibutan. But ang simbahan, dili po ta ka basol yun kung dili gid siya mo resort og death penalty kay ang sa simbahan, gipalabi man yun ang kabubuton sa Diyos. Moingon ang simbahan nga, ikaw ray himo anang death penalty Lord sa adlaw sa paghukom. No? Parang sigurado ang maong kana bang verdict kay kami masalay pon man mi. So ikaw ray himo og kanang capital punishment. Okay, wa naman tayo igong panahon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mama Mary, sa mga kadagkuan sa atong simbahan, kini ang inyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side. Hangtod sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso o natawag kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan!
Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.